How to make ala Davao Conyo's audio photo book. Hey guys! Another entry for my photo book. Actually, itong coffee life sa TikTok ko. Hala, makalingaw dyan ni si Davao Conyo. Malingaw sa kuan niya mga photo with audio. Sa tinuod, kapoy baya si edit og video. Usahay, ganahan na ta magstorya sa behind the scenes. So first, pag-download og CapCut na app. Ayaw kabala ka, kay libre ra ni. Open new project. Unya, pili sa imong picture na imong i-upload. Usa-usa lang sa. I-click ang audio, click ang record. Unya, pwede na kamastorya. Unya, while ga-record, ayaw hui ang record button. Unya, i-click ang check. This is in Japan. Well, not really. Kung humana ka og record, i-click na ang export. Pwede na ka mo post sa Instagram. Karon i-add na ang imong mga pictures na gi-edit sa CapCut. Unya, click share. This photo is taken, so I just crop a photo of me. And we're done. Thank you for watching.